life. Ang bunga sa mga matarong mao katong bunga sa kahoy nga nagdalag kinabuhi. And he who wins souls Ug katong is mga wise. tao o ang mga dalag mao katoy mga tao mangkialam. Wise believers are soul winners. Somebody say amen. Ang adunay maalamon nga magtotoo naagod siya mahimong maluwas nga kalag. Are you wise today? Maalamon ka ba karon? Number 5. The lost will never hear unless you preach to them. O ang mga tao kung imo lang sultihan sa pulong sa Ginoo tingali aduna pay panahon nga sila makadul sa pag-alagad sa Dios. Romans chapter 10, Ang Roma kapitulo 10 verses 14 and verse 15. versikulo 14 ngadto sa versikulo 15 They say, how then bisan pa niini can they call on the one they have not believed in? makatawag pa ako sa usa nga wala pa diha motuo kaniya. And how can they believe in the one of whom they have not heard? O kung saan nila pagtuo nga wa pa man sila makadungog sa gisulti sa pulong sa Dios. And how can they hear without someone preaching to them? O kung saan nila pagkadungog kung way nagwali diha sa mga kadalanan. And how can they preach unless they are sent? O nga unsaon nato matud pa pagwali sa pulong sa Ginoo kung ikaw ug ako dili pinadala sa Dios. As it is written, O sama sa nagsulat. how beautiful are the feet of those who bring the good news. Unsa ka manindot kaayo ang mga tiil o mga lakang sa mga tao na nagwali sa maayong balita. Number 6. Ikaw no. You are the light Ikaw mao ang kahayag of the world dinhis kalibutan. and the salt of the earth. O ang asin dinhis kalibutan. Matthew chapter 5 verse 13 and verse 4. Mateo kapitulo 5 versikulo. It says, you are the salt of the earth. Ikaw mao ang asin sa kalibutan. But if salt loses its Kapag kung ang saltiness, asin mawala na sa iyang kaparat, how can it be made salty again? kung saon pa nga ini mahimong maparat pa pag-usap. It is no good for anything O wa na mi hinungdan bisan sa pay mong buhaton, wa na ni po. except to be thrown away O ang imo na lamang buhaton, and trampled on by men. ilabay dito sa gawas. Verse 40 says, you are the light of the world. Ang bersikulo, pardon, You are the light of the o world. ikaw mao kahayag sa kalibutan. A city on a hill cannot be hidden. O ang imong suga dili gyud mahimo nga mapasalipdan. Therefore, let your light so shine before men Mao nga nagingon siya, that they will see your good works and follow Jesus. Ayon makita ang inyong mga buhat na maayo o magdayeg sila sa langit ng Amahan. Amen. Number 8. Number 8. Believers